Brad, na ini-comment dire, Brad. Sa Mateo 16:18. English ang iyang gi-comment. Nga nasulat, and I see today, thou art Peter, and upon this rock I will build my Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pero sa ako ang Biblia, Brad, wala bang ko nakabasaan eh. Unsa ka ni nga klase nga Biblia iyang gigamit? Sa imong Biblia wala po kay nabasa. Wala, Brad. Samot ari akong Biblia wa gyud mo nang istorya ha. Pero wala ya mo ang sa Catholic Romana. Holy Catholic Apostolic Roman Church, Brad, ang nakasulat. Naay mabasa sa Mateo 16:18 to sa basahon na og motukma ba ang iyang istorya. Sa Mateo 16:18 busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw ni bato tukuron ko ang akong iglesia. Ingon si Kristo. Bisan gani ang kamatayon ni dili gayod makabuntog. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang igadili nimo dinhi sa yuta igadili usab didto sa langit. Ang igatugot nimo dinhi sa yuta igatugot usab didto sa langit. Ato pa kung unsay gikauyunan sa mga apostol nga gisugo ni Kristo ngadto kanila, sa ato pa okay dito. Kung okay dire. Pero moingon ka nga apostolika, katolika, romana, sila nagasumpay ana wala gina siya diri sa Biblia. Ang okay lang sa 18. So sakto ang isulti sa bersikulo 18 sa Mateo 16:18 nga busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nin bato tukuron ko ang akong iglesia. Pero musumpay ka nga iglesia katolika romana, wala na sumpaya. Pero nakoy basahon sa Biblia nga kon muuyon man sila og madili nga ang mga taga Roma walay pagtuo sa Dios. Basahon na niya sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 20. Bantay ang istorya. Unya sa didto na sila sa atubangan sa maghuhukom nga mga Romanhon. Kinsa man ning gipatubangan nila dito? Si Apostol Pablo. Unya sa didto na sila sa atubangan sa maghuhukom nga Romanhon ang mga agalon sa babaye miingon kining mga tawhan ang mga Hudiyo. Og nagsamok-samok sila sa atong siyudad. Nanudlo sila mga pagtulunan nga supak sa atong balaod o gididaan kitang mga Romanhon sa pagsunod nini. Unsa gipanudlo sa mga apostol? Si Jesucristo mangluluwas, si Jesucristo Mesiyas, si Kristo Ginoo. Pero unsay tubag sa mga taga-Romanhon o gididaan kitang mga taga-Roma sa pagsunod niini. Supak sa atong balaod ang pagsunod niini. Sa ato pa sa Roma kun imong sabton nakawali ang mga apostol dito. Pero supak sila sa mga giwali sa mga apostol kay ang ilang gipanudlo dito dili mao ang Dios. Nabasahon ang Buhat kapitulo 18 bersikulo 11. Pero may baraan niyo ang bersikulo ha. Niyaya kong Biblia ko gipakita niyo. Sa kapitulo 18 bersikulo 11 kung basahon na busa, yun siya, busa nagpabilin si Pablo dito sulod sa usa ka tuig og tunga. O gitudloan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Unsa gitudlo? Pulong sa Dios. Ang gitudlo ni Apostol Pablo sulod sa usa ka tuig og tunga, ang iyang gitudlo mao ang pulong sa Dios. Tumatayin ha. Sa dihan si Galio mao na ang Romanhong gobernador. Kinsa kuno toy? Gobernador dito sa Roma? Si Galio. Sa dihan si Galio mao ang Romanhong gobernador sa Grisya. Naghiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo o gidala ngadto sa hukmanan. Miingon sila kining tawhana nagdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Supak ba sa mga taga-Roma ang balaod sa Dios? Supak. Yan ang ingon sila nga mao kunoy gitukod ni Kristo ang Iglesia Katolika Romana. Kana siguro wala lagi sa Biblia na nga istorya. Kanang Mateo 16:18 okay ra ko ana, dili ko ana mo baliban. Pero kanang gisumpay dili ko ana mo kuan, dili ko ana mo adapt. Ngano man? Sila na may gasumpay ana aron nga mapaila ang ilang relihiyon nga Katoliko gyud ang gitukod ni Kristo? Dili oy. Basahan ko ninyo ang Galacia 1:11. Ingon sa Apostol Pablo, mga igsoon, tuguti ako kaniyos pagsulti nini ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugnag tawo. Dili ko minugnag tawo sa to pa dili po tinukod og tawo. Ingon sa Pablo, dili minugnag tawo wala ko kini madawat ni bisan kinsa walay nagtudlo nini kanako kun dili gipadayag kini Jesucristo kanako. Unsa iglesia haragod ang gipadayag ni Kristo dito ni Pablo? Ha? Kung dili gipadayag kini ni Jesucristo kanako, nasayod kamo unsa ako kamainiton nga nagsunod sa tinuhuan sa Dios. Gani gilutos ko so walay ko kaluoy ang iglesia sa Dios o gipaning kamutan ko ang paglaglag ni dili iglesia katolika. Ang giingon ni Pablo. Dayon dili pod tawo maoy nagtudlo ni Pablo. Wa pod ni madawat ni Pablo o bisan kinsang tawo kun dili
si Kristo ang nagtudlo niya. Nga kung tinuod, nga kanang inyong iglesia, mao magig ka na ang gitukod ni Kristo. O nga nung dili mo gisulti ni Pablo. Dugangan na to bersikulo. Ganahan mo dugangan na to bersikulo ang iglesia sa Dios. Kung malangan ako, asa ni babasa? Unang Timoteo 3:15, kung malangan ako, kining sulatan mo'y magpahinumdom ka na to. Unsaon, kining sulatan mo'y magpahinumdom kanimo unsaon na to pag kinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi ang haligi sa paskuaran sa katon walay makalimot kung unsa kadako ang tinago sa atong reliyon. Dugangan pa gyud. Diya pa usa. Buhat 20:28 ati manan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang magtotoo nga gitugyan kaninyo sa Espiritu Santo ati manausab ninyo ang iglesia sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Mao na ang akong ikapamahayag ninyo. Kung Biblia ang atong basihan, kung Biblia ang atong basahon, wala kay mabasa nga Iglesia Katolika. Ang imong mabasa, Iglesia sa Dios. Dili matuis ang Biblia, dili pwede dugangan ang Biblia, kay nga naman ang istorya sa Biblia kay ang tanang nasulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato. Dili na ta pwede magdugangan na kay kun imong basahon ang pinadayag 22 bersikulo 18. Ako si Juan nakadungog ug nakakita gid ining mga butanga. Kay ang magadugang sa mga panagna nga ni aning libro ha, dugangan usab sa Dios ang mga katalagman nga ipamtang kanya sa gisiskutan ining libro ha, kay ang magakuha sa mga panagna nga ng libro kuhaan usab sa Dios ang bahin sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Mao ni ang pulong sa Dios nga ipamahayag ninyo. Na ako'y kapitulo, na ako'y bersikulo, wala ko'y gidugang, gawas lang sa istorya sa Biblia. Dinhira ko kutob, salamat sa Dios. Gitudloan lang mo sa insakto aron mong makahibalo.